Tinatulog mo. Ginagawa mo. Ang mata mo diha. Basig, maabot na itong maestro. Naman, kung saan di trabaho nyo sa gabi, nga. Aw gahapon nga, nganong karang kapuya mo yung lawas. Ako, nag-welding ko sa kahoy. Ayun! Nagsanggi ko sa saging mo. Moya, wala nang itong mga trabaho, oy! Natin nag-welding o kahoy! Bakal mo na yung weldingon! Pag ikaw, natin magsanggi nga saging! Basta mo taon mo. Kakudod kay ngamuti o kapayas. Lamang ka na. Ngamuti kapayas. Pero lupit yung ako sa ito. Saan na ngayon may trabaho ba? Ikaw bro. Asal ba ito maestro? Kada po ito maestro. Uy. Mamundog eh. Ang mo. Maestro na ito gabuangon ba? Kung saan kaya itong kuhan mo? Subject. Kanang topic. Kanang indog di topic ba? Para sa mga. Kanang kung ano ba natin. Gamer. Kanang mga lisod-lisod ba? Pero una pag magkasa ko maestro, dapat una ba dyan yung mga maestro? Kung nasa silang side. Ginagawa mo. Baca, baca. Duka mo naman tahanig, maduga ang dugaga, suka itong maestro. Sus! Kanita ko. Naanak ko, padung nag-maestro ko ba? Ginagawa mo. Ito ang padung ba? Langgoy sa maestro ka. Dugaga magbaktas mula o. Bao? Ginagawa mo. Hoy, kasayo ba ninyo ba? Maayo kay sayo kay mo? Mayong buntag, sir! Matal, sir, nagkakungutan na ba? Matal, sir, sa'yo, mga may kontray mo. Kung sa may magibuhat. Aw. Nga niya, laging tutuhag mata. Ginagawa mo. O di ay, sir! Nagpagahe mong garo gabi, sir. Mau na dugay-dugay yung mata, pero nakipangutan na ni Moron, sir ba? Gusto mo ito, big to, sir. Tape. Ang anong tape karon? Nasa kong laptop. Asa nga bili yun na? History. Ready na ba mo sa history na tong topic ron? Yes, sir. Yes, sir! Isita unilugaw bugnaw na, sir. Nagtuong bumingatong usa ka tuig, sir. Isinong pangutan na, sir? Mamotili sir, kundi cancer. Aw. Kan na kay nagtuon mo. Cancel mo ani. So sige. Aw mo nang pangutana. Ginagawa mo. Tay mo naman nakalimot ko. Ginagawa mo. Mata, sir, katrailing ba lang mong sulti ron, sir, nga unsa ng pangutan na, ha? Awan na yung mga dagway, oh. Amran na kalbahan na. O, sige. Mani akong pangutana. Asa man ka po yung si Rizal? Sir! Ako sir! Ginagawa mo. Sir! Diri sir! Ginagawa mo. Aw, Ako sir! ikaw naka... Violet. Ako sir! Okay, oo, ikaw. Baon na tayo ko kung sa asag nagpuyo si Rizal sa puspuro di ay. Ha? Sa puspuro? Nanong nasa puspuro man, sir? Tingin na bukaan na nangunguha na ng sira daw. Aw, syempre sir, nanak kanunay sa kusina, puspuro. Radyo kay kamay lang ba? Puspuro man ang imiging ano, naagi na siya kay naman na siya sa... Bagaw sa puspuro. Pero dili na diya nagpuyo siya si Rizal. Naunsa man ka? Kisa man kayo yung katubagan na. Ako, sir. Ibaw na ko asa na, sir. Sa Kalamba, Manila. Sakto, sir, no? Wow, di ko na sa'yo, sir. 100%.
Lingkod na dong kay labaw bugang nasayop. Uy, sayop dito, sir. Matay na nga sayop naman mo. Ingo mo nagtuon mo. Kalamba Manila. Sayop ka dong. Kalamba Laguna na. Di man nila nyo ha? Kalamba Laguna. Matar, sir, hapit na tuga ako, sir. 99%. Murag sa mga kauban diri ako. 99%, sir. Hapit yun. Hapit yun mo na buang na. So sige. Move ka sa another question. Ready na mo? Ready na, sir. Ako ka na. Kinsa may ni patay nila Lapu-Lapu. Ako, sir. Ako, sir. O sige ikaw. Ako, sir. Ako, sir. Ako po, sir. Ako po, sir. Ginagawa mo. Sir, sir. Ako, sir. Aw. Kani si Jerry Boy kay Murag. Mayuhon kay mo may sige yun ako sir. Sige, ikaw kuno. Sabi gani patay nila Lapu-Lapu sir. Si Leila, sir. Binuang man ang himo. Kinsa man ang Layla ba? Wa mo kay Lana. Email, sir. Nag-typol ka na ako gabi, sir. Si Lapu-Lapu, sir. Askang buang na. Mobile Legend rin na. Bang-bang na na. Kay binuang naman ni Indro. Wala naman may magkalimaon na atong pagtudlo. Kaya pa siguro ibalik mo na ako diker. Kay ano may klaro mo mga bata mo? Ay, siyempre, si Laila nagpatay na Lapu-Lapu. Minhiro ko ng Laila God. Niyabag na. Pirti naman pagkakango inyong ooy. Kung saan naman taon mo, ayaw mo nagtuon mo. Sir, ayaw ko may ingat po, sir. Ay, kay nagkunit ko ba sa sanga. Ikaw, sir, pinoodal kayo mo dyan. Pero, sir, anong papasarap? Oy, sir, iba, magkunin mo, sir, nga arambutan na ni mo, daan, puriga ba? Matay ng pasaron sa kalooy, murag, di ko musugot anak. Class dismissed ta. Kay, wow ko yun yung pag kahimutanga na to ron. Sir, ako na po, sir. Batar, sir. Ako man tayo pinaka-bright kila, sir. Da, nga nung huwag mo po yung pangutan na, sir. Batar, kamu lagi dito. Ipakita mo ko dito. Nalanggo yung munggag ko, no? Nga nung, Puspuro, ipunta na, sir, nga. Asa nagpuyo si Rizal. Puspuro, kinanakan mo sa kusina. Makit, agpakunog na ako. Tigitak dito sa Puspuro. Nalanggo yun. Agkala po usap. Punta na po ni sir, nga. Anang, asa magipatay si... Asa kinsa nagpatay nila Lapu-Lapu? Sila ila sir, kay minholo na naho. Isang taon nga kalakiha. Oy, ang nagpatay nila Lapu-Lapu, Jer. Si Magellan, isang taon mo. Mga 99% ka to dahil yung mga kauban na. Balik ka po tas uno, ano oy? Ita po ninyo, oy.